Dili gyud ko musuporta o mudapig sa bawsi. Dili gyud ko maghilong batok sa bawsi. Og nagasalig ug nagasaad ako nga moapil. Mutabang. Ug musuporta sa mga paningkamot sa gobyerno. O komunidad sa pagwagtang sa bawsi. Ug sa pagpalambo sa respeto. Pagkaparehas. Ug dignidad sa tanan. So help me God. Congratulations.